karon kumusta nga na kamo sa inyo ha taong tagsa-tagsa ka pa ni May. Nga namati na sa dato sa atong mga asoy ni Kuya Gulyat. Lahi na pud mi nga sugilano akong hatag ninyo ha. Ako ihatag nyo kay sinuwat ni Kuya Jojo Aligre Baron. Atong miagi si Kuya Leo Marabi Manlanat ang kasuwat ato karon. Si Kuya Jojo na saan. Okay, sa tanang mga namati na to, ani ang akong asoy ninyo nga naguluhan. Ang langob sa mga Hapon. Human sa gubat sa Hapon, adunay usa ka langob nga giprotektahan sa usa ka tribo. Tungod kay adunay daw tang espiritu sa usa ka general sa Hapon nga gusto gyapon gipadayon pagsakop ang atong nasod. Siya si General Yoko Himoto. Ay, Yoko naman, Kuyo Himoto. O, Yoko Ono nito. Kuyo Himoto. Usa ka general nga sa imperial sa Japanese Army. O, apan bid, nadismaya taon ni siya kay nalupig ba na siya mga taga-tribo. Ang mga maroog ni mga taga-tribo, bisang unsa lang gamiton, nga pamaagi aron patay ang usa ka mananap. Dunay mga hilo, mga unsa pa na diha. O, ni ang mga kasama ang akong asoy kaninyo. Mapa, Lolo, napriso na no na mga Hapon nga nisuda sa langob. O mga apo ko, wa na makagawas ang mga sundaong Hapon, lakip na si General Kuyo Himoto diya sa langob. Humanamo gipaulbo ang bakbak sa langob. Ug nabati na mo nga nanganti si General Kuyo Himoto nga mubaw siya. Manimaw siya. Gihalad niya ang iyang talag ngadto ni Satanas. Ha? Mao nga kamo, timan-igid ninyo ha. Why si bisan kinsa nga buabri sa bakba sa langob? Kay kun makagawas, si General Kuyo Himoto ug ang iyang mga sundao, mahurot ang atong kaliwatan ug ang katawhan sa atong nasod. Unsa? Di na sila mga ordinaryong tao. Mga daotang espiritu na silang tanan nga among gibilanggo diha sa langob. Ama! Ama! Malaya. Sa'y nahitabo, Malaya. Doon mga dagong truck na nagpaingon din ug doon mga sundalo. Pulsa. Mao kini napalit ko doon na. Sa Katos, Italia. O nga ako dito nga, ako ni maulo na. Gusto ko nga papawawon ninyo ka na tanan na puyo, ini ako luna. Labi na ka na usa ka tribo sa gadoor sa langob. Papahawaan ninyo. Sir, pwede. Buhato naman tanan. Ang mamaawas lang din Good. Honey, kaluoy sad sa mga taga-tribo nga imong papahawaon. Asa naman na sila i-relocate? Doon na ako kiandang pala nila. Basta gusto lang ko, mamahawa na sila niya. Papa, ayaw lang sila papahawa Luoy mag-ayaw sila pa. Anak ko, di man sila luoy. Naaman sila mga mas nindot nga puyan. Sige na, Major Manuel. Atuan na sila uban sa imo mga sakop. Papahawaan na sila. Ukdad-ad niyo sa relocation site. Yes, sir, yan. Let's go, man! Yan na sila paingon din. Doon mga sundalo nga nagpaingon din Tag-as na hinagipan ng ilang da. Ayaw ka mo kahadlok. At umangon na sila. Mayong adlaw ka ninyong tanan! Niya kami! Aron pahibawon ka mo! Nga doon na bagong tangiya king maong lugar! Di pa nag-iya kinini! Kami ang tag-iya ining maong lugar. Kami ang tinuod na tag-iya ining maong lugar. Kining maong dapit. Ug pila na ka mga dato ang nianhin nila aron ilogo nila kanamo kining maong dapita. Mangingilog sila. Mangingilog! Magla! Doon na sila ikakatawaran! Sila! Nga sila ng bagong tag-iya ining inyong dapit! Di palit na nila! Gipalit sa pamilyang yang ang mangingilog nga ensik nga hilaw. Ug di ni namo biyaan tungod kay doon na may giprotektahan nga mo'y magkaalaot natong tanan.
Unsa? Kaliato pa ang gustong ilugon gikan kalamo kining maong dapi sa pamilyang Yang. Ug kana si Mr. Yang, apo na kana sa kanhi insik nga hilaw nga unang gustong mo ilog ning amo yun ang natawhan. Unsa? Apan dili gyud may gusto nga bihaan kining dapita. Ilugon kining dapita tungod diyan ang langob nga gipuy-an sa mga daotang espiritu. Ayaw ka mo kahadlok! Kaya ang bagong tangiyan na ang proteksyon sa maong langob! Wa ka masayod lalaki kung unsa ang naa sa suod diyan ng maong langob. Mga demonyo! Mga daotang espiritu nga mualaot ka natong tanan. Manuel, sabi ka palawti. Ambot, Mika. Ano, Jo? Sir! Over! Dili man sila mahawa si Yang! Tungod sa mga langob ko no! Giprotektahan nilang langob kay nunay daotang mga espiritu ko no! Nga napriso sa mga langob! Bonita! Buhat ako to ba sa inyo mahimo na mamahawa na sila diya? Gibaylan ka mo. Dako ako kipayad sa inyo kay nisalig ko ninyo. O kung di ninyo na nakala mabuhat, mangita ko lain tao. Nga baylan ko, buset. Yes, sir! Sabar ka? Hilas ng insika. Pero husto siya. Gibayran ta. Mauni ata din eh. Busawa tayo mahimo. Gamitan na nato ni sila sa kusog. Aron mamahawa sila din eh. Oh, agad naman mo, Manuel. Okay, men! Let's go! Dakpon ta silang tanan! Ama! Doon na sila yung mga panatanga o mga bunal. Luoy kay nga itong mga kaiksuunan, oh. Di nila kaya ang mga sundalo. Pusgan tayo sila. Wa kita'y nag-arad kanila, anak. Ilabi na gamit o na nila ang ilang mga arma. Masay buhaton ta, ama. Palayo na ka mo! Ato ka mo tago sa kalaang kampo sa mga Hapon. Kuyog na mo, ama. Dali na. Magpabilid ko. Suklan ko sila. Dili, ama. Magpalayo una ta. Dali na, ama. Dali na. Kana, dili good. Naalaman di ay na. Nilampos kita. Luoy sa mga tao. Nagipanapidalan sa mga sinugo ni Papa. Luoyan nila, uy. Kaluoy nila, honey. Ibunal-bunalan sila sa imo mga sinuko. Mao ka na angay nila, mga kahi sila ulo. Lainan ni Papa, uy. Pahis sila. Sir yan! Tuwan ang mga taga-tribo. Sakay sa dump truck. Og dadalo ta sila sa relocation site. Para sila. Maayo kayo inyo kipuhat. Doon na ka mo bonus na ako. Mas dako-dako ako ibayad ninyo. Salamat! Salamat, Mr. Yan. O sunod na to buhaton, mao ang pag-abri sa anak nga mao nga langob. Sir Yang! Mga dinamita nga kiandam na to pala sa baba sa langob, kuhaan ninyo. Ama tanawa. Di na sila gibutang sa baba sa langob. Nakasiguro ko nga paulbuhol nila ang bakbagan na tabon sa langob. O kana ang dako nilang sayop. Maalaot silang tanan kung maabrihan ka ng bakba sa langob. Mamatay kitang tanan. Ama, ug usay buhaton na to, ama. Unsa? Ama tanawa. Napahimutang na nila katong gipangbitbit nila sa baba sa langob. Angay silang babagan. Ama! Ama yaw! Ama! Okay na ba ang tanan? Sir Yang! Okay ang remote. Aron paulbuhon na nimo ang mga dinamita. Nagibutang na mo ang baba sa langob. Niya, Sir Yang! Okay. Ako amo pa po ni anak. Papa! May tao nagdagan paingon sa langob! Tiguang nagdagan paigod sa langob. Animal! Doon na pa di ay balbilin sa ila din he. Tabili mo doon sa mga tiguang! Ayaw ninyo ipadayo ng inyong plano. Kundi ili mo gustong mamatay. Uy! Doon ay demonyo nga nagpuyo ining langob.
Unsa? Kung nablihan ninyo kining baba sa langob, makagawa sa maong demonyo. Kung pagamatay kitang tanan din Manuel, nakadungo ko sa istorya ng langob. Oh, Mika. Ay, oy, tikuwang! Pabawa diyan, bawa. Kundi ka gusto maapil ka sa pabutuan ng mga dinamita. Honey, ayaw ka na buhata. Makapatay ka. Papa, luoy kayo siya. Manuel, kuhaan ninyo ang tiguang. Kuhaan niyo ang tiguang, madali. Oh, sir. Ako na mukuha niya. Lolo! Hawa din. Sige na. Huwag ka masayod sa imong kibuhan. Ayaw niya pala yung sulti. Daya. Sundao ka, di ba? Ang sundao, musunod gayud sa sugo sa labaw niya, dili ba? Ug dili sundao ang nagsugo nimo nganong nisugod ka man. Dali na! Maayong sundao ka, Manuel. Nagkaila ka na ko. Ayaw usiki ang imong pagkamaayong sundao. Ayaw pagsunod sa mando sa usa ka tawo nga ito mog balatian. Ang saran, Manuel! Tukay pa na! Kahit pabutong ko na ka na dinamita, babala mo! Dali na! Dali na, Lolo! Ha? Tara! Mamahawa ka din eh! Dali na! Sayang ka. Sayang kayo ang tanan. Mas maayo pag ganang tauhan na akong patyon sama sa akong pagpatay sa iyang apuhan. Ayaw! Oh no! Nanaa siya. Sundong. Animal, pusila ninyo! Pusila! Hold your fire! Hold your fire! Ipusil na niyo, tiguan! Ipusil na niyo! Ama ko! Mga salbayes mo! Ayaw! Ama! Nga nung inyong ipusil! Away bando ni Sir Yang. Magkalagot! Kalukoy sa tingnan! Pe! Ayaw ninyo siya kaloy eh. Mga hayop sa tiyanak sila. O sana siya sa nilpatay sa ako, lolo. Tinuod ka na yung kisulpis tiguang. O kalon, nilampos na gayon kami sa pag-angkon ini nga yuta. Nilampos na gayon kami. O niya, pabutong ko na ang baba sa langob na natabon. Ano po ng ibang dunggan? Di po na baba sa langog. Magmahay ba sa inyo gibuhat? Magmahay mo! Tago dito sa karaang kampon sa mga hapon. Luwas ka dito, anak. Luwas ka. Ama. Mahayan nilang ilang gibuhat. Mahayan nila kinigtanan. Napungkag na at nakatabon sa baba sa lagob. O, kaya ata na agiingon na daotan espiritu. Demonyo, hay na. Huwag man lagi, oh. Silyang! Sutlan ninyo ang langob. Okay, pamutang mga suga. Ang generator. Sa katapusan, ilampos na kita, papa. Lolo, ilampos na kita. Manuel, maayo ka ni. Mika, Lain ako bas kundukan, Manuel. unsa? Lahir yun. Unang higayon na ibati ang katlok. Gagsa na yun ko, Bro Manuel. Gagsa ko. Oh, Simon! Niyan ikaw ba na mo? Of course! Tara, sundan na to si Musya. Simon! Niya siya. Niya si Simon. Nganong niya amali siya din ni? Samot ko kung kasamutin nila. Lahir ka, Manuel. Lahir. Lain ako bas kundukan. Labi na nga, nyari ba na to si Simon? Oh, Mika! Sa juga dia lagi pagita di Selangor. Maayo kay ni kawat ka na sa takinan, Timon. Nabati ko ang sipang buto. Maong nagawas na bisa ko mga Maayo ka, cute ha. Sige, tudla na ninyo ang langob. Mr. Yang,
Ayaw kalimot sa itong ikasabutan, ha? Ako ba yan nagplano sa tanan? Ayaw ka pala ka. Tilde de 20 ang bahin sa mga bulawan. That's good. Okay, sundulan na mo ang maglangob. Let's go, boys! Tuwa na sila ti Timon, ang expert sa pagpangita ng mga bulawan. Gusto mo to kanil Leonardo eh. Maako na kayo na mga bulawan na katago ana mao nga langob. Maako na tanan. Tuwa na. Ilang gisod ang langob, Manuel? Ay, pastilan. Naglibog ko na. Nganong ang grupo man ni Simon ang lisod sa langob? Nganong diri man kita? O sa iyong gihibod na, Manuel? O ganong kalit ka ni buto si Simon din. Doon na gilaing tuyo og tumong sila si Siryang din. Labi na sa langob. Doon na ni singgit so sa langob. Unsa na hitabo siya so dalango ba unsa? Ba't mo tanawa? Ang kauban ni Simon ka nagawa sa lagop. O Uy, nagkadugo siya. Og nahabwa ang iyang tinay. kinuo ko. Unsa na hitabo ha? Sige mo na ayun si Timon. Siryang, naunsa sila ha? Ngayon nanghabwa man ang ilang tinay. Og nagkadugo sila. Ambot. Okay, sutlayin nyo. Tanawa ninyo. Dalian ninyo. Sutlayin ninyo. Mika, kamu sa imong squad. Dali lang mo ha. Bantay mo din eh. Kami na sa akong squad ang musod sa langob. O Manuel. O pagkamping. Oo, Mika. Men! Lagyan niyong flashlight sa helmet! Pasiga! Sundot ang langob! Let's go! Unsa di na hitabo ha? Unsa din eh? Ngano na diya? Tabo niya patay! Nagsugod na ka. Mal! Muna ka di pa kumikadukan. Mga animal mo. Mga hayop mo. Kamugin ang nakaingon ko nganong nakagawas ang mga demonyo. Men! Bantay palibot! Wata may bawag kung sa inali sa sud sa langob. Ngit-ngitag din sa sud. Hain man ka ang grupo ni Simon. Oh, patay lawas! Nagbuyod! Oh, ubay ginang nagbuyod. Isigin nyo! Kung buhay pa ba sila? Simon! Simon! Uso to? Bulasan! Men! Secure area! Move! Ilusot tuwag ka! Pasok ka tuwag! Usa! Si Simon! Si Simon kang naasa sa dakong bato! Simon! Simon! Nanausa ka Simon, ha? Sa iba. Oo, sa ibabaw! Sa ibabaw ka, no? Men! Ang mga flashlight! Sa ibabaw! Iwagi sa ibabaw! Saka nakita ko, mga tao nga, nalubong sa ibabaw ng langob! Nagtalikod sa tanan nga, murag, nalubong ang ilang mga lawas! Ang ilang mga nilihok! Nituyok nila mga mga patay! Patay sila sir. Nilihok. Fire! Fire! Move out! Move! Aliman, kinaglang makagawas ko din eh. Move! Move! Fire! Oh, Siya ito mo. naunta ka doon ha? Naunta. Ngano lo na butong punto sa alman? Yung niligawas ako. Ang sanay trabo at tabangin niyo sila. Men! Tabangan mo sila! Dali mo! Nakatungkot sila ni gawa sa langob. Naunsa di sila. Honey, usay na hitabo diha. Balik mo sa kampo. Ayaw mo diya, balik mo!
Doon lang ko sa gawas. Naigo ko siya. Magkagawas ako. Mahawa na din. Dali ka mo. Unta! Unta mamahawa na din. Sa kampo. Ato na sa kampo. Dali mo. Dandang mga samaran. Move! Ubay-ubay sumasakop ang samaran, Manuel. Unta lang itabo ha. Subag ako, Manuel. Doon na yung mga demonyo sa suot sa langob. Na, Tinuod pa, Manuel. Oh, nakita ginako ang ilang mga hitsura. binuang! Binuang ka na. Si Simon! Ay, si Simon! Dili binuang siryang. Ug si Simon. Tuwa. Nabiyaan ako nga nagbuyod sa dakong bato. Oh, Nahurot og kamatay ang mga sakop ni Simon. Ug si Simon, nakasulti pa nako. Ug iya kong gipahangad sa ibabaw. Ug sa diyang nahayagan na mo ang ibabaw sa langob, nakita gid na mo ang mga patay nga nalubong sa ibabaw. unta! Ug inanay nga nituyok ang ilang mga o. Dayong tanaw na mo. Siga. Siga kay ilang mga mata. Ug doon na sila mga tag-as nga ngipon. Tinuod nag-isulti sa tiguang. Tinuod nag-isulti sa tiguang. Doon ay demonyo nga nabilanggo sa langob nga ilang giprotektahan. Sa! Hani, mamiya na kita din Nakuyawan ako. Paghilop! Siryang! Gusto si ma'am! Mamiya ta din samtang doon na pa'y adlaw. Bili! Ama, mamiya na kita dinhi. Doon naman ang demonyo dinhi. Wala, mamiya! Pero, Mr. Yang, sir, mamilig luto kinabuhi din Unsa di ay gamit ana inyong mga almas? Doon na ka mga hinakipan, magkamit ang papatay ninyo sila, dili ba? Dili ba, Manuel? Oo! Na ako'y naigo nga, nagsunod na ako. Natumba siya. Saling naigo siya sa balas kong armas. Naalaman di ay la. Kung ano mahatlok ka man, ana inyo ingon na demonyo, nga mamatay man di sila sa inyo nga pusil. Sir Yang, Wala, mamiya. Wala. O kinahanglan mamatay na mga demonyo na inyo di ingon. Ha? Taukan ko ako, higala general. Aron padadaan pataod dagang sundalo. Aron pamatyo ka na mga demonyo! naun siya. Kasiga sa iyang mga mata. Imposible. Nawa ang mga patay. Basin doon na tinuntot ninyo din. Siray, Diyan ito. Diyan to, sir. Gitabunan mo parapton. Kay ilubong unta na mo ba? Pero sa diyang amulong tangkuhaon, wala din Unta! Animal. Hain man di ay. Sir Yang, dili ordinaryo kining maong mga pangitabo. O dili ordinaryong tao ang atong kontra. Busa, nakahukom na mi. Nga biyaan kining lugar. Unta! Animal. Nangahadlok mo. Hadlok mo. Sir, alang sa kaluwasan sa tanan. Biyaan na ito ng lugar. Inalangkid mga talawan mo. Sir, talawan na kung talawan. Basta kay mamaya ta din Mugabiin na. Mas kuyaw na kayo kung magabian ta Kasayang sa ako kikasto sa inyo mga animala mo. Mga talawan di mo. Buwisit, animal. Makain ko lang mga tao. Unya ka mo pamauli kung muabot na sila. Sir Yang. Mauli mo. Kinsaron. Si Simon Talon. Apre, apot ni kampo. Dali. Pangitaan ninyo kunain si Simon. Dali ka mo. Salamat. Bayo kay puhi ka, Simon. Wa ka ba mapaakan sa mga demonyo? Wa, boss. Kaysa niya, gipamusil sa grupo ni Manuel ang mga mantas na nasa babaw. Dali-dali ko ni Kamang. O nasul ko sa lumag. Nga lahos sa krasangan. Mau nakaligawas ko. Uy, doon na yung babae ganit tapag ako. Alam ko magkabalik din sa atong kampo. Babay! Babae. Taga-tribo siya. Nga atong ipalayas. Uy, naka-familiar ko niya. Kadto tingaling
Puyog sa tigwa nga. Nagipusil sa atong mga sakop. Oo, siya. Mao isultis na din ako. Ug matod niya, ato kunong gitugaw ang kamalinaon ni Pita. Ipagawas ninyo ang mga demonyo. Ug mahayan kuno kini natong tanan. Unsa? Oh, unsa ka na? Mao na riyan gikingon. Ang mga daotang espiritu sa masudaw kapon. Unsa? Ang mga dagkong suga sa gawas. Pasiga! Magdali! Dili ko katuoy. Dili ko mutuoy ini nga tanan. Manuel! Tarawa sa kawas! Nga nayagan si wala kong suga! Tawa ninyo! Flag sa hapon nga naggutay-gutay na. Oh, sundaw hapon nga nag-ram siya! Oh. Doon na ni tumaw gikan sa kangit-ngit na dapit. O sala! Mga sika o mata! Pula kayo nga dako mata! Ang mga daotang espiritu sa masudaw kapon. Unsa? Ug matod niya, kinahanglan mamiya na kita ni Pita. Ilabi na si Mia. Kaya ano ang ako nga anak ha? Unsa kalaputan sa ako anak na si Mia? Unsa man Simon? Ngano ila gusto ko haon na ako anak? Ha? Mato sa babae nga taga-tribo. Ihalan ko nung kini sa general nga hapon silang Ginoo. Aron mabalik ang iyang tinuod na gawm. Unsa? Oy, Tarawa ninyo mga sundaw hapon! Nga nagkagutay-gutay ang uniform! Og siga kayo mga mata! Buha kayo! Dilibutan na itong kampo! Unsa? Ha? Kaya ka sila sa suga! Ang mga armas! Ang dami mga armas! Unsa ato buhaton Manuel? Sa likod mo agi. Og pakuyugan ko kamusta ko mga sakop. Paingon sa mga truck. Kinahanglan nga makapalayo mo din eh. ako ni bala siya. Kuyugan ako si Mia siya. Tige. Pero, animal. Manawa ko sa ako ami ko nga hinilal. Ha? Kinahanglan mamatay na sila nga tanan. Boys, he? Men! Fire! Fire! Oy. Sige na Simon. Seriang. Palayo na mo. Dali! Pagkadagan sa mga nangabuhi ng mga patay na hapon, hukumangunikit sila. Dili nila kaya ang mga sundalong hapon nga nangabuhi. Daot ang espiritu na kana silang tanan. Oh, kana nagparong sa tubangan sa mga patay. Sa mga patay nga demonyong hapon. Siya kana. Si General Koyo Himoto. Hold your fire! Hold your fire! Huwag man na sila magpabuto sa ilang mga armas. Mingaw man. Ihunong ka sila. Niliw na ko. Uy! Oh. Mingaw na sa gawas. Mingaw to, sir! Wala ito kontra! Di ko makatuoy ng tanan. Dili. Manbel, tinulang isulti sa babae nga tayo din eh. Kita na kaingon kung anong nabuhi ang mga patay. Nga masudaw nga pon. Gusto ka. O gusto sila nga ipadayon nila ang ilang nasugdan nga pag-ilog ning atong nasud. Pero sa ito mahimo. Ano patay na to sila. Nga mga demonyo magkalang sila. Bitaw sir! Nahulot na itong kamatay! Nahulot na kamatay din eh! Manbel, mamaya ta din eh. Intas durap kay panahon. Luwas na ito itong kibuhi. Unsa? Bitaw sir! Wala sir! Wala sa tanaraw! Tatasig ba tayo? Manbel ta na. Magpalayo ta din eh. Uy! Ang bata mo ba eh? Nisigit! Si Mia karon. Ngano magka? Manbel, umiyak na din. Tarik na. Pangitaon ko sila si Sir yan. Pangitaon ko na si Sir. Namiligro sila. Pero Manbel. Tamangan na to sila. Pero Manbel. Gusto ko nga. Mamiya mo din himika. Sige, sibat mo. Basta ako. Pangitaon ko sila. Diyan mo. Manbel! Kamay ka! Sibat to na ito! Sibat na eh! Sibat na! Unungan ako sa Manbel. Sundan ako siya. Dali ka mo! Mingaw. Mingaw ng palibot. Parang amo mga armor truck. Pero, naman mo singgit si Mia. Mingaw na kayo. Hain magkaha sila. Tabang! Unsa ron? Tabang! Uy. Manbel! Mika! Tuloy na nga yung palabang. Murag naada sa armor truck. Sir Manbel! Tarawa! Awala! Ako sa nag... Awala! Tawa! Usay!
Kasigis lang mga mata. Fire! Atras! Dali ka mo! Atras! Fire! Kung bago pa nila ikaw, Marvel. Umay-umay magyapon sila! Dagan! Dagan! Mika! Dali! Dali! At magkaupat ka ron. Animal! Nagkatibuhaan kita ganan! Huwas na magkasunod na to! Para sa Adipal, may palagigisipat na lagi. Ayaw na lagi! Ayaw nagbasulang yung kagalingon! Padayon na kasi itong pagagan! Wala! Tapos matali, Marvel. Dagan! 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 Dagan lang kita! Ayaw paglingi! Hilang na magkakita taga shifting lugar! Dagan na! Sunod mo na ako, dali! Kasi ito siya! Dali, busog tali, dali. Tara siya! Nagdagso! Tara! Tara, Mika! Dali! Luwas na ka mo din niya. Karaang kampo kini sa mga Amerikano. Kinsa ka? At atubang na mo! Kamu ang nakaingon kung nganong nabuhi silang tanan. Ikaw ka dong... Ang ngay unta kamong... Pero walay panahon aron sa pagpanud siya. Kinahanglan nga mapugna nato ang ilang pangu nga si General Koyo Himoto. Tuan nila ang batan-ong babae aron ihalad sa ilang Ginoo. Unsa? Nahibaw ko kung asal dad ang batan-ong babae dito sa langob. Ug ato nila kuhaan og kasing-kasing. Ug ihalad sa ilang giingong Ginoo nga demonyo. Unsa? Sige na, mapugnan pa nato sila. Kana kung mapatay na to ang ilang lider nga si General Koyo Himoto. Unsaon na? Unsaon pagpatay si General Koyo Himoto? Tumag ako, ha? Unsaon na ito pagpatay ang General na si Koyo Himoto? Pinaagi sa iyang punyal nga iyang ipatay sa batan-ong babae nga si Mia. Unsa? Agawad ko, napaymutan na namo ang patanaw babae. Ug ayaw kalibot si Mugsad kinako agawad ko. Ngatagan sa kunin mo kahum. Sigurista ka. Birhen pa siya. Siguro, tamti siya dugo. Oh, Unya, paggawas sa dako na bulan, matagamtang ko ang iyang kalami. Ay, kaso ito kayong nanguba. Dinhi ko natawa. O dinhi ko nagdako. Mong sa hito ko. Tanawas ubos. Naara silang tanan sa dakong hawanan sa langob. Iyon na ba? Ang mga sakop na mo ka na. Ug ang maginikan na ni Mia. Si Mr. Yang ug si Mrs. Yang. Natakdan sila human sila mapaaki sa mga sundalong hapon. Gusto kasi mong ingon. Matakdan ang paakan nila. Sobra na to ang pagtanom sa mga bomba din sa langob. Kinahanglan nga matabunan silang tanan sa dili pa mugawas ang dakong buwan. Sige. Sige, Mika. Ikaw sa tuong bahin. Ako sa tunga. Ug ikaw malaya. Sa uwang bahin. Ug niaran ako ang remote control sa mga bomba. Usalan ako kapindot ini. Muulbo kining maong langob. Pero siguro ang maduslak mo ang punyal sa iyang dughan, ha? Oh, siguroon ko. Ug pag-amping ka mo. kumusta ka, Mia? Salbahis ka! Gilat mo! Hayop ka! Sige, lugnot. Di mo kagyapon magkabuyo niya si mong gigapuso. Boy, ikaw ninyo! Boy, ikaw! Sugda na ang seremonyas! Si Mia, ug si Simon, ug ang ilang pango, naasa altar. Ug ang mga sundaong hapon, nausap sa ubos ka bahin sa altar. Kinahanglan maluwas na siya. Ay kung dili, maghari na gyud ang demonyo sa kalibutan. Oo, sige. Pistol mo! Kay paulbuhon na ako ang baba ng langob. Pagdali ka mo! Sa katapusan! Maako na yun ang kalambusan! Maako na ang tibaw kalibutan! Ayaw ko ninyo, Patyang! Niya ang punyal! Aron ihansa ko sa imong bughan! Ug langkaton ko ang imong kasing-kasing!
Ugihan ko nini nga ako nga gaon. Ang tinuod na Ginoo. Ang dakong buwan. Migawas na ang dakong nga buwan. Oh! Bakero! Niuyog ang panahon. Bakero! Ah! Kill them! Bakero! Wala nga sundawang hapon. Karon, kanan sa dako nga tanghaan, ang palbuhon ako. Aron dili na sila makabalik din eh. Ah! Bakero! Why? Ang dakong ganaan pero sa gawas na buntag. O dilit na mabalit niya ang masudaw kapon. Bakero! Oh! Hala, muraw ko sa maunsang naigo na ako siya. Ang punyan, naa sa altar, makabot ko. Mupalayo ko din sa altar. Bakero! I will kill you! Kasakit sa akong kalawasan. Gilambuyog ko niya ang punyal. Maayo kay nakuha ko ang punyal dito sa altar. Sila si Mikaw Malaya na ginahinay doon miya nga wa na'y panimuot. I will tell you, Bakero! Kakus ka niya! Nalsa ko niya! Bakero! You must die! Badbarang to sa kapusin niya. Ikaw sa il, ako sa mga kamot. Dali. Bakero! Oh, dali sa Manuel! mga pagkakapustin niya. Dali, ang mga palayo tagi ka din niya. Dali. No! I will eat your heart! No! Nasarasay siya. Umal ko mahansak ang punyal sa indugan. Doon na sila. Ibalik sa sekreto agyanan. Makagawa sa sila si Mia. Patay! Oh, usay! Oh, Bakero! Oh! Ang punyal. Nahansak mo sa akong dugan. I'm invisible. I'm the king. I am Invisible King. Palay! Dagan! Palayaw na mo! Malaya! Luwas na sila! Luwas na sila! No one can escape me. Bah! Demonyo! Wapag ko mamatay! Oh, what is that? Daigon ikaw o tinuod ka Diyos! Bah! Oh, Bakero! Manuel! Kaisog niya. Way sama kaisog daw, Hana. Bayadi ka, Manuel. Bayadi ka. Dili natapos akong asoy ninyo ning simnaw na nga naguluhan. Ang langob sa mga hapon, dini lang sa mga asoy ni Kuya Goliath. Talit ka na to sa RMN Drama at ang inyo ang sunod na itong sugilanon basi si Kuya Leo na pod ang musuwat o dili basi Kuya Oji Kumpok Rakasa. Okay, bye-bye!